So, what's up sa inyo mga doko? Puti, agay na ako buyag yan. So, nagloto na ako mama og sudan. Ambot og unsa ni nga sudan, basta kay sudan niya. Sardinas ang subak, alami akayo. Awan ninyo guys. Let's go. Nga ako mother guys. Batig naong. Mag-utan mi Bisaya o mamila is sudan. Utan kag Bisaya de. Ang among isubak sardinas in town. Mura mi aning nakalugsong. May kwarta. Na moy ring, lain kig naong. Lingit ko ani nga ring ay kani siya. Kani siya guys, lingit kig ko ani. Oo, so cool. Batig na ang irag tiger mo na yapangan guys. Ha? Way tingog. Way tingog. Tiger! Nya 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 nya. Mao day ni siya guys. Nagluto siya bitchin. Bitchin niyang giluto. Na mo sudan ron. Utan with sardines. Utan with sardines lagi. Ay. Utan with sardines. Lami kayo. Dami kayo. Utan with sardines. Oo na ako mama, batig na ako. Tiag naong ni May. Batik kasi naong guys, no? Gwapo mong ano. What? Mao na ang recipe. Bro? Youngstown. Sardinas. No. Naman Jima. Among sudan karon mo to siya. Sige lang kog balik-balik no. Ay kog kuan lagi. Lami na amo sudan. Basta sige kog balik-balik mo na sudan. Basta sige kog balik-balik lami amo sudan, okay? Ay palagrig na. Git. So guys, humana amo ang putan recipe, kit recipe. Alright. Nalami kay na mangayo mo. Kay na lang magpangayo. Mora gud to ako video gud unsa. Human ani mga ondayon mi unsa. Naara gud. Nga kana siya. Mo na akong ipalit. Like ka tabay. Ha? So, what's up? Mga una mi karon. Kay gigutom nako. Get. Mga una di meron nara mo kuan rice coca. Rice coca na siya, rice coca. Mo na mo rice coca nya. Na mo ang ering. Ay payay. Payay. Ay batig nang. Tingnan payay. Hoy. Payay. Payay. Tilap yay. Tilap na yun. Tilap uy. Tilap. Tilap yay. Tilap siya no. Sinat kinawiring. Nilap. Nag-iro. Ay. Tilap yay. Tilap na yun. Nag-iro no. Wala. Iring na naman. Iro kalahi. Wrong software na siya. Unsa. Iring na kalay. Iring kayay. Ay. Nilap siya guys no. Ano? Wala mo na sharing na mo. Sige lag panilap. Basta mo dilapon.
Muna. Wama na. Yan no? Tilapia ay. Sige ay. Tilapia ay. Kana ay. Kana good. So nga nila ko to pa ko ang video. Nga ka na miha.